Hi guys, birthday ding mama ron. Happy to get sauce meat market. Palit ko ulo taonon para panihapon. Tara sulod ta. Mamilitan ta ko sa ina. Yan ay pang humba, pang giniling, pang pata. Rato ra ni diri na kanira kong pang minodo ray. Gamay ra man ang lutoon. Ako ramay sa mukaon, ay dumahurot, ihatag sa pikas ilang paring momot. Sige, complete ingredients: ahos, sibuyas, sili, carrots, patatas, itong karne, green peas, o tomato sauce. Mura na akong ingredients karong pag-utuan ako. Pinihan ninyo kung sa paisa ko lang nyo, mag-isa na tao. Painit sa tagmantika, kaya itong isahon na ang unahon na itong isa ang patatas. Atong gisahon daan para unya dalhin na siya maluto. Gisahon na to. Sayo pera, mga pila kami minuto nga maluto. Dili ra man siya maluto. Prito naman daan. Pagkaluto ani, ato isunod ang sinsya naman sa among kaldirin kay lumping-lumping ni kay ginalabay-labay naman rigod o walay luto. Gamiton daw og lutoon. Toto na ito nang isunod ang kuan. Okay, nita. Carrots. Kayo pera, kayo ka. Walay trapo. Pobre kayo. Nita ang kaldirin. Lutuan. Okay, kayo pera. Malutuan niya siya. Pagkalutuan niya, ibalhin ang iipon na sa patatas. Puno naman niya paniluto ron. Sagul-sagulo naman niya. Pwede nang lutuan niya siya. Kaya iipon ka sa patatas. Okay. Kita ay. Ang sobrang mantika ato gisa sa sibuyas ug ahos. Ay, isa atong ahos. Pero sunod-sunod ng ahos para humot. Humot. Okay, so sibuyas. Pagkaluto sa sibuyas, so medyo sunog-sunog na. Ato isunod ang itong karne nga baboy na hiniwa na daan. Pulan mo kung mahiwa agad, at lang hiniwa. Wala na to. Kayo. Pa bukala sa pila kami minuto. Takluban. Dayon sunod nga ingredients. Takluban sa pabukalan o pila ka minutes. Okay, pwede na itong ilunod ang tomato sauce pampalasa. Guys, dipindi ninyo no, daghan na pa mo mga recommend nga mga lamas nga sagol. Kani ako na niya ako buot-buotan ni mahaway alimuhag pagaluto. Basta makaon, lami naman gina siya. Patiplahan na ni siya og katong magic ba. Wala mag magic sarap. Sunod ito ang green peas para malata ni siya samot, lami ni siya humukay gud. Dayo bra na to og beef cubes para samot og kalami. Sama sa kalami sa ako ang giluto karon. Okay, kaya na to. Pabukalan to pila minutes. So, tangan to sabaw para mudaghan, para mulata. Latan pa ni siyang kuan baboy para lami kayo ba. Tanong ko yung pila minuto, bukal na. Gamay lang ito sabaw, gamay lang ng luto.
medyo humuk-humuk na siya no kay. Bukal-bukal naman na siya. Dali naman siya kanina lolo to. Gigisa ganiha nga patatas ug carrots. Dali na siya gigisa naman ni ganiha giprito man ni carrots ug patatas. Wala may pila ka minuto. Luto na siya timplahan og asin og magic dinang sili. Or atsal ba pareho na sili ug atsal. Pareho na purma. Kaya dili lang hala ang atsal. Okay. Brad, pwede na siya. Humok ani kay karne ani. Lami kayo muta. Katulo akong laway gud. Lami na ikaon. Okay, muta. Lami ani. Sinsa naman sa akong gilutuan nga kaldirin kay maganda man tag plato. Okay, loto na. Serve na ang lamiang. Kasi tawagan niya sa inyo ha. Minudot ni sa kuha. Or ginamay. Pareha na sila. Nera lamia. Tara. Dito isunod ang kanon nga init kayo. Aso-aso pa. Kasi kalamia. Kaon na ta. Kasi ganahan na na. Sarap.